unsa may gusto nimo sa laki kanang isay musam o ikay musam? Ako'y musaom. Ikay musam? Oo. Kay nga naman. Para dali ra lami. Pero ikay di samon nga naman eh. Rag dili ma lami. Di lami no. Dili Dapat lami. ikay gimusam. Oo, ako jud sam kay para mahibaw-an nato unsa ka kuan Unsa ka? kalasa. Hi miss. Nag-standby ra ka dere? Nag-standby ako, nagpahangin ko. Wow, nagpahangin. Okay ra interview hunti ka? Oo, okay ra man. Way masuko. Wala. May noon. Nakaiyab. Naa. Wow, sure eh. Oo, naa. Tikin ako. Take na ka. May noon. Take na ka. Ready na ka? Oh, ready na. Unsa may gusto nimo? Pagmo ang suga o hayag ang suga? Hayag ang suga Ngano man ba? para makakita ta unsa kadakon sa iyaha. Sure. Oh, sure. Eh. Pero unsa may ganahan nimo? Uga o basa? Basa Kay ngano man bi? para dali ra masulod. Dali na so. Ngano man uga dai? Kay dugaya na masulod eh. Okay no? Dugay. Hapnot ka no? Hapnot kayo no? Pero unsa may ganahan mo sa kalaki? Kang utan, Buutan, unsa pa gyud? mapagmahal. Mapagmahal, unsa pa gyud? Nga, ikaw ra usa kuanon. Ikar o sa higugmaon. Oh, gugmaon. Nya wala ka magbase sa dako or gamay sa man. Nagbasik ko sa dako. Dako? Gusto gyud mo dako. Gusto na ko dako Kay para lami. Uot sa kum. Matuod no? Oo, tuot. Matuod ha. Ginatid ako yung matuod. Mabaw no? Pero unsa may gusto nimo sa laki kanang isay musam o ikay musam? Ako'y musaom. Ikay musam? Oo, Kay nga naman. para dali ra lami. Dali ra galami. No? Grabe ha gid mo gina. Pero ikay di samon nga naman eh. Rag dili ma lami. Di lami no? Dili Dapat lami. ikay gimusam. Oo, ako jud sam kay para mahibaw-an nato unsa ka kuan Unsa ka? kalasa. Grabe no? Mo na ginahan gid mo no? Oh, mao jud akong ganahan. Sa to pa, satisfy na kasi mong uyab ron. Wow. Gibuhat gid mo tanan. Gibuhat na ko tanan para sa iya ha. So okay ra. Okay ra. Okay ra. Pero dako man ka. Oh, dako oy. Kailangan jud pa ng dako para lami. Wow, sana all. Kami aning gagmay padapin na sa amin. Padapli na sa mo. Sige, salamat kaya. Okay. Ginaram ni kag dako. Salamat. Tayo sa ka. Okay.